kining kagubot sa kalibutan, apil na ning gubat, kagubot sa atong panimalay, kagubot diha sa atong kasilinganan. Gihatagan na ni siya og pasidaan sa mga apostoles, sama ni Santiago nga nagsuwat din sa atong unang pagbasa. Tinaw kay niyang pagkasulti nga ang hinungdan nga nagkagubota tungod kay dunatay gipangandoy nga wa nato makabot. Ana, lingay mong tupad na napakay wa makabot. Ana, kana bang imo na siyang gipangandoy unya wa nimo makabot, magkagubot na ta, nyag pulos na ta mangandoy anang wa nato makabot, anha gid ta magkalalis kay mag-ilog man ta suwa. Mag-ilog ka suwa ba arang-arang pa ng basketball, 12 ka buok tao mag-ilog sa usa ka buok bola, mura gid hinog mga buang, no? Isod naman, balik ra mas pikas, pero at least na igiilogan usa ka buok. Kana gyud mag-ilog ta suwa. Nya unsa man ang mag-ilog suwa? Mauna ang garbo. Ang garbo ba na ako gyud labing dako, mao na mangandoy ko ani aron mahimo jud kong labaw niya. Pero siya sa nangandoy siya ato, ako ginang kabuoton kay mahimo jud kong labaw niya. Ana, nya mag-ilog mo ana, along the way magkapangka-pangka, kabantay mo sa mga players, magkadamagay usay mga bali pa tungod kay nag-ilog anang bula. Ako di man kay kumain mo duwag basket sa una, hilig lang yun ko elementary o high school, pero di kay kumayo. Mao na nga doon na jud ko naobserbahan nga magsigi na lang kog dagan tabok-tabok sa ring, di jud ko mahatagag bola. Labi na og ana kayo ang score. di man ko nilalauman nga ako'y makapaskor. Mo nang sige lang jud kog dagan, sige dagan ana kusus mura man kog buang ani, hapit na mala ni mahuman ang duwa. Sige lang jud kog dagan, kuyog-kuyog dagan ana, pero wa gyud ko tagaig bola. Adto na say panahon ingon ana nya og pananglitag mangilog jud kang magbinuaya, mudam agyud ka dito. Ang resulta magkaaway yun. Nakaroon unsa may solusyon, kinahanglan mangayo tas Ginoo. Pero daghan sa kuno nato nga nangayo wa gyapon hatagi, nganuman kay di sad ta kamaong mangayo. Unsaon man pagpangayo sa Ginoo, kinahanglan gyud nga mapaubsanon, humble. Nya kinsa man ning mangayo nga mapaubsanon, dili mangayo para sa iyang kaugalingong katagbawan. Kita god bisag magpaubos pa ta, pero ang ato gyapong tumong mangayo ta para sa atong kaugalingon. Para karon ni simba ka, kinsa may imong unsa may imong gipangayo sa Ginoo karong ni simba ka. Gege. Nauna ako no. Tagaay ko Ginoo og maing panglawas. O kana ngano man di ta ko masakit. Maayo ta ko sa akong sakit. Ngano man. Unsa may sunod? Aron maatiman ako akong mga anak kay gagmay para bani. Aron makapadayon kog trabaho, makapaeskwela ko sa akong mga anak. Pulos ra gyud kaugalingon. Di ba? Maura gyud na imo. Tigaay kog pagkaon para dili mi magutman, bahala na nang among silingan diyang mga buangon ug bagutman. Ginoo luwas sa mi nga dili unta ni maguba among balay, bahala nangaguba na ng ilang balay diha. Ginoo tagaay kog kwarta nga mapalit gini nakong yutaa dinhi aron ako na ning makural, bahala nagwa nay agianan ang akong silingan, basta ako siguro lang gyud ko nga nindot ang akong nataran. Daghang ginato ana. Ginoo dili unta ko mamatay, bahala nagsila nalay mga matay. Ug atog yung sumpayan ba,
Mao man agod ang kana mga tao nga gasige lag hunahuna siyang kaugalingon, iyang hunahuna labaw siya sa uban. Nga dili siya angayang masakit, nga dili siya angayan nga mapobre, dili siya angayan nga magkalisod, dili siya angayan nga magantos. Bahala na lang ng uban dihag magantos. Pagkalas ko na mo take og board exam. Ang hunahuna-on ra gyud Ginoo makapasar unta ko, Ginoo makapasar unta ko, Ginoo in taon makapasar unta ko. Wa gyud maghunahuna nga kanang inig exam naa man gyud mahagbong. Nya katong nahagbong unsaon man to nimo? Bahala na Lord basta pasar lang ko. Wa ka maghunahuna. So ang sakto ding pagampo mga igsoon mao ay ang pag-ingon, Ginoo hatagi ko aning maong grasya kay ako ning ipaambit ngadto sa uban. Gilingay mong tupad ing na nangandoy kang mupaambit nga rin ako ing na nangandoy ka na mupaambit nga rin ako. Oh, wagin maghuna-huna. Kita dinhi sige tagbaligya slat para unsa man na? Para pare, para nako, para nato. Kaluoy Ginoo wa gitaan ng pangandoyang. Unsa may itong pangandoy nganong sige tingon palit mo slat, SBF dag 500 pesos. Ana ngano man para sa katawhan nga atong gialagaran. Palit mo aning paras kapilinya tag 1,000 pesos each day. Ngano man alagaran ang mga devotees sa mahal nga Birhen Maria. Para gyud sa katilingban. Mo na nga gidungog sa Dios Ginoo ang atong pag-ampo naagi mo musod nga grasya matag karon og unya. Di inon tanan. Pero kamo sang wa mamalit og slat unsa kay inyong giampo? Kamo bang wa mamalit kay ubay-ubay man gyud mong naminaw nya wa mo palit. Kanus apa man mo palit? Ayaw sa padiroy kay para in taon ni sa uniform sa akong anak, para in taon ni sa among pagkaon, para in taon ni sa akong maintenance, para in taon ni sa akong bayranas tubig, bayranas kuryente. Pulos gyud imong hunahuna para imo, para imo. Di na na mao. Di na mao. Muna sugod karon hunahuna pag-una ang simbahan, ang katawhan. Muna butang diri sa atong ebanghelyo niingon diri ningos Kristo kinahanglan nga mahimo gyud mong sama sa gamayng bata or mudawat mo sa gingharian sa Dios sama sa gamayng bata. Kanang gamayng bata ug imo nang tan-awon siya dili gina siya maghuna-huna sa iyang kaugalingon. Unsa may iyang huna-hunaon kanunay ang gusto sa iyang ginikanan. Kung doon na siya buhaton ang bata normally malingaw na siya maayo nya iniglingi-lingi niya wa na diha iyang mama, wa na diha iyang papa. Unsay buhatos bata? Bisag unsa pa na ka-importante biyaan gina niya nya musugo din na siya hilak siyagit og asa iyang mama iyang papa, no? Pero kita di man gani kabiya sa labhanan aron lang gyud mosimba. Sige lang yung panglabaw, sige lang yung panglimpyo, sige lang gyud anang buhat niya sugal inom lingaw lang gyud ba, sige lang gyud di na mangitag Ginoo. Bahala nagpuyo-puyo, di na yun maghilak na mangita Ginoo aron makasal. Sige lang yung puyo-puyo kay wapay kwarta, sige lang yung puyo-puyo. Di yun mangita Ginoo. Ang Ginoo in taon hain naman ka, sige na malami anig tinukhangay wa man mikasal, porte maning dakuang sa sige kabit-kabit, di yun manghilak na mangita Ginoo. Mo nang ingon diri sa atong unang pagbasa, panghilak mo kanang inyong katawa ilisi na naghilak wa mo kakita nga kanang inyong pagsigig patuyang sa inyong kaugalingon mo na hinungdang nagantos nagmaayo ang tibuok kalibutan. Kanang sige ninyong gubat siging gubat panghilak ka mo
Kamo mga leaders sa mga nasod nga nagsigig gubat, panghilak mo, purti ng daghanang naghilak karon. Kay nawadaan sa ilang mahal sa kinabuhi, kay nga igo ang inyong mga bomba, mga pinatyanay, dagko kay gasto, spending billions of dollars just to kill each other. Panghilak ko Kamo, ganahan namong muhilak. Muhilak raman sa tag, wa na tay bugas. Muhilak tag, kita na say makanser. Stage 4. Pero di kita kamaong muhilak, magtanaw sa atong silingan na purting lisura. Una, isip simbahan, isip katawhan sa Dios, ato ning himuon. Nga unsaon man ato, padaghan makitag panginahanglan, ay simple ra kaistanan ang advice sa Ginoo. Tubag nato sa Salmo ay unsa may tubag, itugyan ang inyong mga kabalaka ngadto sa Ginoo ug lig-onon kamo niya. Lord, wa ko kapaeskwela sa akong anak, ako ning itugyan nimo. Ayaw pagkarakara na mangutang kay paeskwelahon yung anak. Lord, di ko kapaeskwela sa akong anak. Mingon sa nang Ginoo, ayaw lag paeskwelaha usa. Simple kayo. Ning kagrabiha sa Lord, ni unsaon naman lang ni, unsa may iyang kaugmaon. Siya ang ako sang anak, pag-anhis kalibutan, wa sad ka eskwela. Pero nahimong manluluwas sa tanang katawhan. Di ba? Oy. Lord, wa nami makaon, wa nami malungag kay pertig yung lisura. Nabalaka ko mga matay misgutom. Ningon sa Ginoo, pag fasting, ayaw kaon. Mga matay mi Lord. Ang akong anak pag-anhis kalibutan, nagfasting og 40 ka adlaw, 40 ka gabi, wa gyud mo kaon, wa mo inom, wa mamatay. Tistingi. Wa na. Nganong mangutang man gyud kag para ipalit og bugas, fasting ra man di ay mo'y solusyon. Di ba? Lord, tiguang na kay kog naong. Nangunot nako. Sakit na kay akong tuhod. Ayuha in taon ni Lord. Sa may ito bagas Ginoo. Dawata nga hapit ng imong schedule. Lord, di pa in taon ko gusto, Lord, di pa ko gusto. Ana, siya, Pedro kalungsod gani. Pedro kalungsod ba? Patay man gani, 17 anyos, ikaw na ba nga hapit na mo 80. Ako gani, pag-anhin ako sa kalibutan, 33 anyos lang, patay na gani, ikaw na bang 60 na? Ano ba? Si Francisco gani og si Jacinta katong gipakitaan sa kuan, wa man gito kaabot og 10 anyos pa, patay na magani silang duha nga nakakita gidto mahal nga birhen. Kamo na ba nga inyong nakit-an kana ra yung kwarta? Di ba? Ana, dahil ma-relax din ka. Okay. Awa na. Relax na kay kang magpaabot sa imong schedule. Nya galisod kag lakaw. Di ba? Galisod kag lakaw pero kasi nakagunahon na. Hapit ng schedule. Ana. Inigbangon nimo di nakahapit ka bangon. Dol-dol na yung schedule. Ana. Lingaw kay kasdanan. Dili ka. Hello, dili ako sa ospital. Dili ako sa ospital. Nahatay mo. Ako magiging sigag balik-balik din ingon din sila pader. Ingon ka nga wa jud kay gibiling kwarta diya sa imong bulsa, wa jud kay gitigom nga para imo. Unyag masakit ka. Kinsa may mugasto nimo nako. Ang simbahan sa ay gyud salig anang simbahan pader. Ang mga tao may lang na muduol nimo basta naa pa ka, pero wa na ka, sus asa pa na. Agi-agian na lang ka ana. Nako di. Mutikos-kos good. Di lang sa ko magpada nga itong ospital o guway kwarta. Ana. So, mamatay ka na ko. Di, patay. Si Haro sa giod na ko diya pertinang baho adias kwartos taas. Wagi mga taga San Vicente Ferrer rin nga muhipos anang pari nga giod ng lawas. Di mo mahibo nga wa naman manaog spader, wa naman mo
kana ganing misa, utuan na din ni tuskig naman di ay dito. Di gin mo muhipos. Giling nga imong tupad, ina muhipos kang pader. Ha? Muhipos? Maglumba, magitingali mo hipos. Yung kaunya pader og maparalyze ka. Nako, ay naa may mga madre. Kaya ka na mga madre, mao man na. Basta paralyze na ng pari, sila na na mo limpyo. Pero ang pari, lagsik, mulikay na sila. Kaya madisgrasyam na sila. Pero mang pari, mag-agas ng laway, hindi na hapit ka ilang tao, ang madre na magsigig limpyo. Ana, oh. Nga mabala ka man ta na, God. In short ba, mga matay rata, itugyan lang atos Ginoo, iyat ang ligunon pinaagi sa kamatuuran. Truth will set us free. Truth. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna, truth is. Sabat na ko, truth is. Mamatay ra ka. Ay kay palabi di hagkuan pang dinaw, ay kay palabi di pangambisyon, siging panguha anang pangandoy anang wapa diha. Mamatay ra ka. Be contented of what you have right now. Enjoy with it. Share it and enjoy.